Naghatod og sobrang traffic. Human nag-counterflow sa one-way lane ang ubang grupo sa mga kandidato sa unang adlaw sa ilang kampanya sa Zamboanga City. Sa Kidapawan City, sa simbahan ang gipadulngan sa mga kandidato aron mangayo og basbas. Ani ang report ni PJ De La Peña. Gipaagi sa pagsimba sa Fort Pilar ang gihimo sa grupo ni Zamboanga City incumbent Mayor Beng Clemaco nga midagan pagkakongresista sa unang distrito. Kompleto ang line-up ninigikan sa una ug ikaduhang distrito karong unang adlaw sa local campaign period. Samtang nagmarsya ang grupo ni kanhi Congressman Celso Lubregat nga padulong sa City Hall. Nag-counterflow ang ilang grupo sa one-way traffic sa NS Valderosa Street hinungdan sa sobrang traffic. Nagpahigayon usab og motorcade ang grupo ni 2nd District Congressman Manix Delipe sa highway sa Tituan ug Giwan, Zamboanga City na naghatod og sobrang traffic sa maong mga kalsada. Samtang nagpahigayon og pulong-pulong ang grupo ni Vice Mayor Romel Agan siyang komunidad sa barangay Mampang, Zamboanga City. Kanya-kanyang gimmick ang gimo sa mga kandidato pagkamayor ug ilang tibok line-up sa local nga positions sa Zamboanga City. With regards to the minimum public health standards, in place pa din po yan. We have a law for that. We have to follow it po. Kailangan pong may face mask sila and then maintain physical distancing. Sa Kidapawan City, pinasahi ang gimmick sa mga kandidato kumpara sa naandan nga kusog nga trompa o rekorida ang ilang gihimo. Karong adlaw sa unang adlaw silang kampanya, minga o mga kalsada tungod sa simbahan ang gipadulngan sa mga kandidato. Mitambong ang mga kandidato sa misa ni Kidapawan Archdiocese Bishop Jose Colin Bagaforo. Samtang ang ilang mga supporters ang anaa lamang gawa sa simbahan. Gibasbasan sila sa obispo dungan sa hangyo nga unta matinun-anon ang mapili karong eleksyon. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.